Nagpahigayon og rescue operation ang City Government of Tagum kagahapong adlaw, Marso 1, 2022. Human nga adunay mga lugar sa syudad ang naapektuhan sa pagbaha. Gilayong nagdeploy og rescue units ang City Disaster Risk Reduction and Management Council kun CDRRMC, partikular na sa puro 4 barangay Kanukutan diin 8 ka pamilya o 14 ka mga individual ang na-rescue o gilayong gi-evacuate sa Herculina Edig Elementary School sa may Kanukutan. Naghimo usab og rescue operation ang team sa Purok 2 Barangay San Miguel, Tagum City nga apektado usab sa baha ug sa uban pang areas nga apektado sa weather disturbance. Samtang Lunes pa lang sa gabi nag-apod-apod na og ayuda or mga food packs sa apektadong residente pinaagi sa CDRRMO personnel, Tagum Reservist, Boy Scout of the Philippines Tagum Council o personahe gikan sa City Social Welfare and Development Office kun CSWDO. Gilayong gideliver ang mga food packs sa mga evacuation sites pinaagi sa task group hatod suporta alang sa mga biktima sa pagbaha. Kasama mo sa balita og serbisyo publiko, Radyoman Kirby Manzon, Tatak Arumen.